Peter chapter 5. First Peter chapter 5, verse 5. First Peter chapter 5, verse 5. Manindog ta mga igsoon. Sa 1 Peter chapter 5, verse 5, ingon diha, kamo usab mga batan-on, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo, pagpaubos kamong tanan, o pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. So atong usbon pagbasa 1 Peter chapter 5 verse 5 sa English ningon siya, submit to God, resist the devil. Likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you be submissive to one another and be clothed with humility, for God resists the proud but gives grace to the humble. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord that this evening, O God, kami Ginoo nga maabot ni ining mao nga pagpalanog sa imong mga mensahe, padayon nga matudluan, padayon nga madasig, padayon nga ligunon, padayon nga mapatubo Ginoo. Ilabi na Ginoo, padayon nga kainit ang among paghigugma diha kanimo. Pinaagi karon sa mga pulong nga imong gisulti kanamo. Salamat nga ang imong balang espiritu magagiya kanamo karon nga kagabhion. Di na nga mo mga tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing o guna-huna personalon sa pagtudlo nimo pinaagi sa imong balang espiritu. Father God, kini nga tingog Ginoo o kini nga oras sa pagpanulti, kung wala ang dihog sa imong balang espiritu, wala gyud ni kapuslanan. Mao nga o Dios ang giampo, gisalig, nga nining kagabihon amahan ang imong balang espiritu mao gayod ang magapanglihok sa pagbubo kanamo sa dihog o Dios nga among gikinahanglan karon. Sa tanan nga maabot ani nga mensahe, let it be Father God nga tanom gyud ni sa kada maayong hunahuna o maayong kasing-kasing aron ang imong mga pulong moturok, mutubo, mudahon, mamulak og mubunga og kaluwasan, kausaban sa among mga kinabuhi. Amon ning gisalig kanimo Ginoo nga walay gahom sa kangitngit nga magasamok kanamo, walay mga panghitabo or mga butang sa umaabot or mga panghitabo sa nagapanglabay nga makagunit, makagapos kanamo. But we are free in you, Lord Jesus. Among dawaton ang imong mga mensahe o among pasalamatan ining kagabihon sa imong paglig-on, pagbusog kanamo spiritually. Sa pangalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among Diyos, Hari o personal nga mangluluwas. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. So, simple ra kayo ang message, ang title sa mensahe mga igsoon, ang tema ani, naara siya diha sa verse nga tong gibasa, kanang giingon diha, God resists the proud but gives grace to the humble. So God resists the proud and gives grace to the humble. Arita sa word nga resist, it means to against. Sa Bisaya, musupak, mukontra, mubunggo. No? And then, moingon ta, give grace to the humble, it means nga nakasa ka pero gasahan pahinoon ka. You will be accepted and you will be forgiven. You will receive forgiveness and then napadyo kay madawat nga 13-month og bonus. Munay grace, ha? So, pili lang ta ani asa man ta? Kay duha man ning atong papilian ani. Ingon siya, he resists the proud but give grace to the humble. So, una natong hibaw-an, dili ta magpakaulyanin or magpa-amnesia or magpalimot-limot nga ikaw gako gikan tas abog. Muna ingon siya, he gives beauty to the ashes.
Gikan ratas abog kung wa siguro ta tagae o ginhawas Ginoo na milit rata sa ligids multicab. Maanod ta inig washing. No, gikan rata sa abog. So, munang gitawag tag human. Unsa man ang human, gikan siya sa pinulungan nga humus. It means fertile nga soil. Yuta nga tambok. No? Nang gitawag tag human kay gikan tas yuta. No? So, wala tayong mga superpower aning mapakanta o makat-kat na dayon tas mga building. Or maigo kag kilat, musiga-siga na imo wala yung mga superpowers na ani ha. Bisan pag magbakos-bakos kag mga bala, mga lana, mga anting-anting, wala jo kay power. Si Lord ragyoy naa-ana. So, mo na yung mga rason ngano nga magkat-on gyud taning pagpaubos. So, sultiin kag galingon ina pagkat-on sa pagpaubos. Sulti ba kay ikaw sige ra kag ingon sa uban mapahitason po ni siya oy. Pero ikaw di ay wa nagatudlo sa imong kaugalingon nga oy pagpaubos ha? Sulti id na imong kaugalingon. So, dunay duha ka kining direksyon nga gitudlo sa Ginoo nato nga mga Kristohanon. Kay mga Kristohanon maning yang gi address ani sa chapter 5 ingon siya katawhan sa Dios. So kano sa tanahimong katawhan sa Dios katong time nga naghinulsol ka og nakihiusa ka kang Ginoong Hesus. Gitawag siya adoption. Kay nahimo man taniyang kaaway tungod sa sala, ba tungod sa iyahang bugtong anak nga nagpakamatay sa cross, kinsa nituo og nahiusa sa iyang bugtong anak, nahimong kanang legal nga anak pod sa Ginoo. So bless kayo tang ayat ang mga anak. Pero sa chapter 5, kung imo ning basahon diha sa gikan sa bersikulo 1, apil ani nga ang una ani nga gibadlong ang mga pangulo sa simbahan. Ingon diha pagsulti pagpaubos mo ay mo tighari-hari. Kula. Usa ka. Ingon siya nga pagpaubos mo. And then sa verse 5, gi-address niya ang mga batanon, and then before mahuman ang verse 5, gi-address niya ang tanan. He said, all of you must submit to each other. Magpaubsa na itani. And then, for God, kanang resist the proud. Makigbatok siya, makigbungguanay siya, makigsupako niya. No? Bungguon niya ang garbo, but He gives grace to the humble. Dili ni malikayan nga bisan tuod mga Kristohano na ta, dili ta makakat-on sa prinsipyo sa Acts chapter 4 and chapter 5. Ningon diha nga ang tanan nga magtotoo wa nay giisip nga ilaha nga kaugalingon, but ilang gihimo nga ang tanan nilang nahuptan makontribute para sa lawas o paglambo sa kalihukang Kristohanon sa iglesia. So kanang imong nga talent dili na imong nga talent, ang imong nga kaalam dili na imong nga kaalam, but kitang tanan nahimo ng one body. It means nga si Lord na itag-iya og tanan nga nasakop diha sa Ginoo mao nay na nag-iya ana tanan. So dili na ato di ba? Pero ang problema, may mga panahon gihapon nga dili nato mabantayan. Usahay ra ba bisag kanang bright na ta kayo, di gihapon ta kabantay. No? Dili nato mabantayan nga nahimo na di ay tang nagakumpara sa tong kaugalingon kaysa sa uban. Many times nga nahitabo na sa akong pagkabataot. Kasabot magbataot? Immature. Nga ikumpara nimo imong kaugalingon nga to sa lahi jud ko kaysa niya. Ingana no? Mas angayan gyud ko kaysa niya. Mas nindot ko og ingana kaysa sa iyaha. Di ba? And diya na nagsugod nga na feed na nabubuan, na abunuhan na ang gitawag og garbo sa kinabuhi. And then gipahinumduman na tadaan nga og naa ning garbo, next ani nga distraction. Because kung naa ang presensya sa pride sulod sa kasing-kasing sa tao, at that moment ang tao wala na miila sa Dios. Because He said nga ang mag-ila sa iya magpaubos. So kung naang presensya sa garbo, it means wala na ta ni ila sa Dios. Munang, sige, duklon po nato netong kaugalingon ba? Pastor Jonas. Mao man na, unya,
Ngano man na, sige, kagwali sa Ginoo, Ginoo atong gisgutan. Pero, ang ato din kasing-kasing, nagsalikway na ugwa na ni ila sa Ginoo, tungod anang gitawag og presensya sa garbo. That is why niingon siya pagsulti nga, He gives grace to the humble. And He opposes the proud. Kung mayong kang mo-oppose si Lord sa proud or mo-resist siya sa proud, it means wala si Lord na diha sa sulod nimo, kundili nakigbatok pa ni Hinoon nimo. Nasabtan na to? It means nga dili siya together with you nga nakig-fight sa battle, kundili siya pa noon ang imong kaaway. Mao na nga kung sabto na to pag-ayo, kung naang presensya sa garbo sulod sa itong kasing-kasing, ana nga time atong gikalimtan ang Diyos, atong gilimod ang Diyos, wala nato ilha ang Diyos. No? Munang makafeel tag sakit, bugat, tanan ito mo. Murag makaingon tang Lord, kuwang pa ni. Onya, mas masabtan na to na. Nga naman, tungod kay kitang tanan, kanang, ingon pa to sa Ecclesiastes kaganina, Ecclesiastes chapter 8 nga, kanang og garbo ka di ka makabantay ang sayop, masayop na ta. Ha? O yan, yung pagkita, walay taong puro ra insakto ang gihimo, ang tanan gayod masayop, di ba? So, ang atong nga learn is this. Ang atong ma-learn ani kanisiya. Sometimes pag naatay mga failure, kung garbo kayo ka, kana nga failure imong dadon, panglukduhon tanan. Bali, oy, atong unsa tong tuigan, nakasa ko, kanang ba, nakasa ko, sa na tanan. And then luya na ka, and then kapoy na ka. Pero kung nagpaubos ka, katong imong mga failure, himuon imong mga ang stepping stone para mo elevate nimo into your success. Kay every failure nato, learn lesson man na nga natay nakatunan, tama? Unya, napakyas na po ka, another lesson. Napakyas na po ka, another lesson. Hangtod nga mo, abot na ka sa success nga imong gitinguha sa kinabuhi. Munang gamiton nimo na tanan nga mga failure, tanan nga mga kasakit, tanan nga mga problema na abot sa imong kinabuhi, nga imuhang ang padong sa imong success. Ayaw nagdaan kay bugat kayo. Kinabugatan. So, di na nagkatunta og pagpaubos. It means to accept nga pasensya na or nakasako, nakaingana. Or basta tanang paagi nga mo ilang kita sa tong kagalingon nga if we will compare ourselves to God, wa gyud ta. Bisan gani ato i-compare atong kagalingon sa gisultis Biblia, wa gyud ta. Tama? Sakto ba? Amen. Now karon, dinhi sa Biblia mga igsuon dunay duha ka tawo nga atong gamiton. Pag matuod aning 1 Peter chapter 5 verse 5. Kinsa ni number 1 si Nebukadnezar. For the sake sa ato nga time, akong iparaphrase kinsa ni si Nebukadnezar. Sa time nga ang mga Hudiyo, mga igsuon gisulong, ang nagsulong ani nga nasod mao ang Babylonia og ang hari sa Babylonia ani nga time si Nebukadnezar. Tungod sa iyang ka-powerful kaayo, ang tanan nga mga nasod, bisan pa itong mga nasod nga grabe ka mga gamhanan, nagpasilong sa iya. Oo, Nebukadnezar, ayaw na lang mi giraha, magpailalom na lang mi sa imo, buhis, good minimo. So, kung imong tan-awon, kung di ka maghisgot og Jesus Christ, because we know nga si Jesus Christ mao ang King of Kings and Lord of Lords. Amen ba? Kung wala si Jesus Christ, kung wala ang Ginoo, si kinis ni Nebukadnezar, gitawag siya King of Kings and Lord of Lords, Master sa mga masters. Kinis ni Nebukadnezar, nga naman, ang tanan nga mga hari nagpailalom sa iyang gahom og nagbuhis niya. Ang tanan nga mga master ni pailalom niya og siya mo'y gihimo nga master. And master, it means Lord. Tama? So imong makita nga kinis ni Nebukadnezar sa iya nga time, sa iya at the peak of his success as a king, ang tibuok kalibutan, ang tanang gingharian, nakailaan ni niya. Gani, banggiitan man ang Assyria, pero ang Assyria na ilalom gud sa gahom niya, pag-abot sa panahon. Ang Egypt, ani nga time, kurog-kurog, sa time nga kining hari sa Babylonia, maoy ni Saka, pag-ayaw mga igsuon. And daghan mga hari nga nagpailanom sa iya, that is why gitawag siya King of Kings in the Old Testament.
Kung wala pang Ginoo, kuha sa ang ibutang sa nato diha nga maghisgot ra kag mga hari kinsay mga labaw sa tanang hari atong panahon na kini si Nebukadnezar. And that is why tungod kay wala man siya nila Ginoo, mo bitan ang akong giingon ninyo nga plato. Sabot ang plato. Inigsaka nimo og ayo, inigabot nimo sa taas patag na. Nya di na mo saka og usob, munaog na. Munay plato. So kini si Nebukadnezar, ang iyang naabot sa kinabuhi gitawag siya og success nga plato. Naabot na siya sa pinakatap, pero wala, fail din naman niya ng kingdom. Dato naman siya kayo. Wala na siya next sunod nga mabuhat. So na-maintain na niya ang iyang power. Samtang nagdagan ang iyang panahon. Ang iyang kingdom as a king. Na-maintain niya. Pero pag abot sa unahan, pertig yun niyang tagaka. Munang i-mind yun ni, ibutang diri, itatak yun ayon ni nga verse. Obadiah 1:4 or Abias 1:4. No? I-check. Itatak yun na nato. Nga, tungod sa kagarbo sa taong mga igsuon, mauna siya ang mahitabo sa iya, hanang nagihisgutan diha sa Obadiah 1:4. Basaha daw na Hello? Nanay nakakita? Neon sa? Okay. Ingon siya diya sa Obadiah 1:4 nga, bisan pa o moabot na kas pinakahabog nimo sa imong pangandoy kinabuhi. Sama sa agila nga magsalag na diha sa kabituunan, hulugon tikaw, declares the Lord. Ingon diha, tama? Ingon diha? Eksakto kayo ni sa natabo ni Nebukadnezar nga ang tanan nga manasod iyang gipayukbo sa iya. Ang tanan nga mga hari iyang gipayukbo sa iya. But niabot ra gyud ang time nga sadyang gisulong nila ang mga Israelita, ang mga Hudyo, ang mga taga-Juda, ilang gidala dito sa Babylonia, gihimo nilang mga ulipon dito sila si Mordecai, batch nila ni Esther, Nehemiah, Ezra, Ezekiel, Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego, daghan ni sila. And then usa si Daniel nga nadakpan nga dunay gift sa Ginoo. When we say gift, listen to this. Kanang bunga sa atong pagskwela, pagpaningkamot, dili na siya gift. Ha? Dili na siya gift. It's the fruit of your hardships, your labor. Dili na gift. Ang gift, mga igsoon, kusang binigay sa iyo, wala kang bayad, wala kang ginawa, hindi mo pinaghirapan. Ito si Daniel, gitagaan siya og gift sa Ginoo nga muhubad og damgo. So sa lakton nga pagkasulti for the sake sa atong nga time, si Nebukadnezar gadamgo siya. At the top of his success, sanaa na siya dito sa pinakahabog nga posisyon. Murag gitawag lagi gud siya anig Lord of Lords and King of Kings. Kung maghisgot ta og posisyon nga tawhanon. Kay wala man gyud makatupong, we know nga ang Lord of Lords and King of Kings si Jesus Christ man gyud. Gikan sa sinugdan. Pero kung kuhaon nimo ang idea sa Dios sa kapanahunan, kuhaon nimo ang idea nga naang Dios, kinis ni Nebukadnezar gahuna-huna siya ang kaugalingon nga He is the Lord of Lords and the King of Kings. The Master of all masters. Kulba kayo, that is why parang ako na yata ang siya may number 1 nga tawo sa kalibutan. Aning higayon na. At the top of his success, dito na siya gibirahan sa Ginoo. Paminaw pag-ayo ha. Gipadadan siya og pananawon samtang natulog siya, doon na siya damgo. Unya ang iyang damgo nag-ingon dito nga nakakita siya habog kaayo nga kahoy. Grabing buwak, grabing bunga unya ang kahabugon niini naabot didto sa mga panganod sa kalangitan. Unya ang iyang mga sanga makita sa tanang suok sa kalibutan. Imagine na nga kahoy. Unsa nga Avatar? Ha? Unsa man tong movie nga nay mga giants nga ang kahoy perting habuga? Ha? Lain-lain lagi mong title. Duhay director dahil na itong movie. Jack and the Beast. Aun sa to?
perting habuga. Muna iyang damgo. Nya, ningon diya pagsulti, kini nga maong kahoy, gipasilungan sa daghan kayong mga hayop. So imong imaginon, dagko kayang yang mga gamot. Tungod sa kadagko sa mga gamot, may mga buho dito nga sa ilawom sa punuan na nagpuyo sa mga gamot niya na nagpuyo ang hilabihan kadaghang mga leon. No? Unya sa punuan ni ini mga igsuon kinadaghanang mananap nga nagpuyo unya dito sa mga sanga nagkalain-lain nga mga langgam nga nanagsag. Mo'y description siyang damgo. Tama? Unya ningon dito mga igsuon nga sa kalit dunay tingog nga misulti. No? Ang basahon na? Putla ang maong kahoy kanang mahagsa gyud siya sa yuta. Abuga ang tanan nga mga mananap, ang tanan nga mga langgam, pamutla ang tanang mga sanga ug ang tanang mga dahon. Imagine ni. So unsa man ang interpretation nato mga igsuon kay si Daniel man interpret ani niingon siya kadtong kahoy ni Bukadnezar ikaw to nga ang imong pagkainilan ni sanga na abot sa tibuok kalibutan na ilado ka daghang mga langgam daghang mga hayop daghang mga tarong nga mga hayop nga manghilabot sa laing hayop nga nagpasilong sa imuha. Tanan nga mga gingarian, maayo o dili, maayo nga mga hari, nagpailalim sa imuha. But niingon diya, putla siya, ug abuga ang tanang na masilong sa iya, kuhaa ang mga dahon, kuhaa ang mga sanga. Bisan pag-anig, dili ra nimo kuhaon ni mga dahon ani, bisan na magdini nimo kuhaon ni mga sanga, mga igsuon. Pag naputol na diha sa punuan, wa na ginay mahimo. Voluntaryong manglayas ng mga mananap, mga langgam nga nagpasilong nimo. Kay malaya man ang imong dahon. And then ingon diya, subrai og tuod. Tuod ba na, tabang ko naman, ano sa English yung tuod? Kana bang, kahoy nga imong putlon, pero binlan nimo mga kutob sa imong hawak. Tuod na lang, wala na sanga, wala dahon. Ano sa man sa English? Ha? Ha? Unsa guro to? Ha? Stamp. Stamp? Salamat sa Ginoong natay mga diksionaring mga gaginhawa. Ay, glory to God. Di mo ha? Putlan kag sanga. Wag dahon. No? And grabe sad ni og wisdom tanang strategy sa gera alam na alam ni Nebukadnezar. Imagine, tanan nagbuhi sa iya, musulong siya mga nasod, kuhaon ang ilang mga treasure dadon sa iya. Grabe, puno siya. Bisag asang area sa iya nga pagkahari siya, pag kinabuhi niya mga igsuon na tanan. Highlight kay niya nga pagkahari. Grabe ni siya. Pero ningon niya nga ang stamp or ang tuod nga nabilin niya, kay natumba naman ang punuan, pamutlo ng mga sanga, abugo ng tanang gapuyo, ug ang punuan, huktan, baksan, og butangan siya og built nga puthaw. Ha? Kisan di rin nakakitag lobe nga gibutangan og sin, arong di, katkatag. So, mga ingana, mga igsuon, ang maong tuod gibaksan og puthaw. Katubo ka? Makasalinsing pa ka? No? Hibaw ta nga, dili sa pinutlan mo gawas ang salinsing, kundi sa gilid sa punuan. Pero gibaksag putaw. Dini nato makita nga, bisan pag unsay naabot atos kinabuhi, pag ang Diyos na'y kalabanon nato, pastang tagak-tagak dyan tataman. Tagak-tagak dyan ta. Mao gani mga igsuon nga ang akong pinaka-gikinahanglan dyan sa inyo, kana dyan inyong prayer. Unya kay ako sab di man po ko Ginoo, di mapalpa ko, review ka ba? Pastor. Sunggo karon pastor. Oh, wala na. And then niingon pag yun diha pagsulti nga, kadi ba niingon man tong kuhaa ang mga sanga og mga dahon? Sa interpretation ni Daniel, niingon siya pagsulti nga, kuhaan ka sa Diyos sa imong posisyon, ingon nga pinakahabog nga hari sa tanang hari.
Muna gisulti ni Daniel. Unya, kuhaon usab sa Ginoo ang imong kahibalo. Kasabot kung say kahibalo? Kana nakabalo ka kung say maayo o kung say dili. Muna gitawag og kahibalo. So kung kuhaan ka ana ni Lord, mura nakagbaka og kanding og iro. Ingon diha, ikaw ni Bukadnezar kuhaan ka kay balos Ginoo, unya mukaon kag sagbot kuyog sa mga baka. Ang gisulti ni Daniel nahitabo gayud. And that is why mga igsuon kinahanglan nato nga masabtan pag-ayo ni. In verse 28 sa Daniel chapter 4, verse 28 and 33. Ningon diha pagsulti. Nanabata? Daniel chapter 4 verse 28, verses 28 to 33. Bisaya ni. Kining tanan nahitabo gayod kang Haring Nabucodonosor. Tapos sa usa ka tuig, samtang naglakaw-lakaw siya dito sa atop sa iyang palasyo sa Babylonia, miingon siya, kini nga gamhanang Babylonia nga natukod pinaagi sa akong gahom. Graon kayo na. Aron pag mapadayag ang akong kadungganan ug kahalangdon na nagasuroy-suroy siya dito niya iyang gi-pronounce kung unsa siya akong gahom, akong kadungganan, akong kahalangdon. Knowing nga kung unsay imong mga produktos kinabuhi magpakita man nag-unsa ka. Then kung nindot ang product sa imong kinabuhi, pagbantay kay pwedeng ka na nga product maghimo nimong mapahitason. Many times ra ba ko ani na biktima. No? Kaingon ko, ninduta kayo to Lord no nga pag-abot sa panahon, Lord, di maayo ko na imo. Imo da ito dili ako na. O nya na pa jud ningon diha, verse 31. Wala pagani siya makahumag sulti. May tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon, Haring Nabucodonosor, pamati. Pamati sa akong isulti, ang imong gingharian gikuha na gikan nimo. Oh no. Mauna ni katong giingon nga putlon. Unya ningon pa jud diha. Sa verse 32, hinginlan ka gikan sa katilingban ug mutipon ka pagpuyo sa mga mananap. Hala pa silunganan sa mga mananap, karon nahimong mananap. Hello? Nainomdom ba mo mga igsuon nga dunay usa sa mga high official sa mga pulis? Nga perting daghana siya kriminal na padakop. Kanya human niya nadakpan ng mga kriminal, siya na po'y nadakpan. Kakuyog sila dito. Hingana man na. Ala ka diha. O niya, ningon diha, mahisama ka, mahisama ka sa baka, nga magkaon sa mga sagbot sulod sa 7 ka tuig, hangtod nga muila ka na, nga ang Diyos, ang labing halangdon, mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tao ug iyang katungod ang pagtugyan ni ini ngadto sa tao nga iyang nahimutan. Akala kasi ni Nebukadnezar nalumpag niya ang mga gingharian, ni-bow down niya ang tanang mga gingharian tungod sa iyang kabanggiitan. Tungod sa iyang kadato, tungod sa iyang kadaghanan, sa iyang karwahe. Mga kanang mga nasod diha nga maggara kay grabe naghanan na sila mga nuclear hanggang gipanghimo. Uroy himuon Ginoong diha na mangbutos ilahan na. Muray sige mo himo-himo. Nakabantay ba mo nga si Haman naghimog bitayan parang Mordecai? Bekin sa may nabitay dito. Si Haman. Munang ka nang magbuho ka, maghimo ka o gahong laang bitik or kanang buho sa Amos Negros ana bangag inyong bangag diri kay bunal. Buho mga igsoon. Lungag. Unya tabunan nimo diha og mga dahon unya nay mo lakaw matagak dito sa ubos. Katawan nimo kayo. Pagbantay tungod kay nagingon ang Biblia, ikaw nga naghimo ana, ikaw may matagak diha. Ikaw matagak diha. Bantay lang ka. No?
Hambog-hambog na sila. Kay ingon pa to nila og ilang mga army magdungag pangihi mga lumos kuno ta. Kay hilabihan kadaghan ilang army. Grabe, pasigarbu ano? No? Tulura ka missile, tulura ka nuclear pabuthon unlod ng Luzon, Visayas, Mindanao. Grabe ang garbuhan no? Bantay taana. Wa ko kabalog kinsay Babylonia karong mga panahon na. Pero si Lord ingon siya, He gives grace to the humble. Mas maayo pa ning wapay nahuptan nga naay Ginoo. Kay naa ni sila grasyang paalabuton. Pero kani mga anaan na tanan, akala nila di na sila sabi ni April Boy, akala ko di na ako mamamatay. Nung ako'y sikat na sikat pa. Pero kabalo mag-unsay dako kayo nga grace sa kinabuhi ni April Boy nga gihatag sa Ginoo. Before siya namatay, doon na siya Ginoo na sa kinabuhi. Naangkon niya ang King of Kings and Lord of Lords nga si Jesus Christ. Nagsuwat pa ganito siya mga kanta. Nduta no? Hopefully ing ana. Bantay kita ni. So, nahitabo tanan. Niingon diha pagsulti. Unya, sa verse 32, niingon diha pagsulti. Sa verse 32. Hinginlan ka gikan sa katilingban, motipon ka pagpuyo sa mga mananap, mahisama ka sa mga baka, makaog sagbot, sulod sa 7 ka tuig, hangtod nga muuli ka na, or muila ka na, nga ang Diyos nga labing halangdon, mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tao. Ug iyang katungod ang pagtugyan ni ini ngadto sa mga tao nga iyang naimutan. 7 years. 7 years. Gani, mabot pa 8 years, mabot pag 9 years, mabot pag 10 years, kaya ningon sa hangtod nga mo ila ka. Muna ka na mga karbuhon karon usa mo relihiyon na doy. Wali, pareho rata. Sangyaw. Garbo kayo sa dilang. Di na sila undangan ni Lord, hangtod mo ila na sila sa Ginoo. Ikaw ug ako magpasigarbo ta di taon dangag latos ni Lord, hangtod mo ila ta sa Ginoo. I said, kanus amantan na himong wala nakaila sa Ginoo, sa diyang ang presensya sa pride atong gipalingkod sulod sa atong kasing-kasing. Bisan gani sa ports, sa pantawan ra, ayaw padayon na ang garbo. Pero dili gyud po ni malikayan. Hindi, uy, sa Lord. Uy, badlong. Latos dayon. Tudloan dahil nato itong kagalingon, mga igsoon. No? Mag-post tag versikulo, Ma'am Elen. Doon na dayoy mo. Di na malikayan. Kaya doon naman yung mga taong di mo ilag Ginoo. No? Usahay po, sa ako alang daan, ako'y daghan kay kog mga kaigagawan sa Negros, mga igsuon, nga nagunay-unay nyo sila away-away. Dapo ko'y daghang mga kaparintihan aning Liloan, Santander, magunay-unay og away-away. Kaya ba mo nga pulis ko, Master Sergeant, Police, Jonas Katubig. Wa mo kay balo na, i-search na ana diha. Pero lahi ang spelling siya ngalan. Gio man, ako kay Gio. Munang PNP biya po ko. Police nga pastor. Namba mo diha? No? Mag-unay og away-away. Kanya kabalo mo, grabihan yung kayo. Muabot na og basta nangapo na lang. Wa? Pareho kapilido di gahapon mag-uli. Nga naman, wala ila ang Ginoo. Pastor, nag-ila man mis Ginoo. Dili, ang tinuod nga nakaila sa Ginoo, dili magapadayon sa garbo sa kasing-kasing. Dili papuyon ng garbo sa kasing-kasing. Natural ning natay garbo, pero ayaw siya pahigdaan diha. Ayaw patuluga. Ang garbo nga nasi mong kasing-kasing, wala na sila gabayad nimo. Wala, ga-boarding house.
Gapuyo ra na sila diha libre. So, muni delikado in verse 33 diha nahitabo kini kang Nabucodonosor o gihingilan siya gikan sa katilingban, mikaon na lang siya sagbot sama sa baka, adlaw-adlaw nahumod siya sa yamog og nanag-as na ang iyang mga buhok daw balhibo sa agila og ang iyang mga kuko maura og kuko sa langgam. Oh, dunay dako kayong posibilidad nga kanang mga nagsuroy-suroy des tagbilaran nga igsuon garbo mo nakaingon na. Maybe nasakitan ta na depressed ta kay pero ni pasaylo lang unta wala man kasige ra gunahunas mga kasakit niya abot pa yung problema, daghan ang problema niabot ni daghan pa gyud naliso. Nya karon lakas na kay kuko. Ni sulod sa balay kay Roger. Nanguhagal kan siya. Na? Munang kuyaw kayo mga igsuon, kabalo ka, sa sinugdanan lisod kayo nga dalon. Kana manggong muingon kang magpaubos ka, ang imong katungod, imong patumban ba? Mura imong patumban ang imong katungod, kamon duha mo tunog. Mo na yung word nga pagpaubos. Oh, lami na kayong kuan pero sige. Dalita. Hallelujah. Amen. So, mo ni ang gusto ni Lord nga makuhaan itong pagtulunan. After this, after 7 years, di ba niingon to dito nga putla ang kahoy, baksi siya og putaw? It means wala siya mahimo. Dili siya kasalinsing, dili siya baksi og putaw, pusta og putaw. Ngawa siya mahimo, di siya kasalinsing, di siya kapanahon, di siya kapamungaw, di siya mutubo. Baksi og putaw. And after 7 years, nagsugod na og kanang imong imagine magikuhaan din siya kaalam. Or nga naon ta? Timing nga naligo ka dito, lugod-lugod ka. Siyempre ikaw ra sa CR, di na wala kay gibilin nga mga sapot diha. Ano naligo ka diha, galugod-lugod ka, nagsambono niya. Kalitan ka, kuhag ka alam. Kabalo ka unsay nature sa taong kuhag ka alam mo ran lagiro. Siguro mo dito ra kagawas dito. Ngana na. Mauni ang eksakto kaayong nahitabo ni Bukadnesar. Tungtong siya dito, kini nga palasyo, grabe ka, gold niya mga makita. And then makita niya ang ginaganon sa mga, ang tibuok syudad, and then, kini nga palasyo na tukod, pinaagi sa akong pagkagamhanan. O tungod ni ini, maigla sa mga tao ang akong pagkadungganon. Mahibaw sila, unsa ko ka-powerful. Wa pa sila humagsulti, kalit ikuhaan sa Diyos o kaalam, kita siya baka ni Kuyog. Nangaog sagbot ang mga baka, kaon po siya. Ikaw og ako ka na mga chismis, mga istorya nga imong mga dungog, sagbot na. Kung nakilata Ginoo ang atong pagkaon, ang Biblia ang pulong sa Diyos. Amen? Mumito nang mubasa ta, maminaw tagwali, hala mo, bahala magkinaunsa. No? Now, after this, iyang gi-acknowledge nga dunay Ginoo. So, that is why baliko na ako. The preacher once said, when you are at the top of your success, but you don't have Christ, the next thing you do is to jump. Naabot ang nimutanan dito, naabot na kastaas. Nya kay wa man kay Kristo. So ang sunod imong buhaton mo ambak na ka. Oh, sabto na to niya. After this, nakahuna-huna na siya og niila sa Ginoo. Sa dia after 7 years nga naggiulanan siya, gitugnaw siya, puyo siya sa lalom sa bato, puyo sa ilalom sa kahoy, kuyog sa mga baka. May nalanggani sa baka siya ni kuyog og sa leon hurot na siya. Ha? After this, nabalik na ang iyang panghuna-huna og iyan ang giila ang Ginoo. Nibalik siya sa iyang pagkahari.
Unya sa diyang nibalik sa siyang pagkari, nagsulat siya og balaod nga ang tanan nga tawo nga miila niya kinahanglang mosimba sa Dios ni Daniel. Mga taong garbuhon, padadaan na sa Ginoo, grabing katalagman, muila na nas Ginoo, unya mo na kusog kayong manugilon kabay sa Ginoo. Amen? No? So, wag nating baliktarin ang mundo. Yung walang-wala tayo, magpagara-gara pa dito, magpasigarbo pa dito, problema na. Now, imong makita karon ang posisyon ni Nebuchadnezzar at the beginning is tuan na daan siya sa level, sa taas na daan siya. Tama? Muranig kahoy nga, namunga, namula, kinadakuan na kayo, unya ang gibuhat ni Lord, gihibalik siya paingon sa pagkaliso. Tama? Gibalik siya paingon sa pagkaliso, kanang walay nahot, wala, tanan, walang wala. Magsugod na po siya cut-on for 7 years. Hangtod nabalik siya. Pero sayang, nabalik na siya na imong hari, lahi na, dili na siya ang pasidunggan, kundi ang Diyos na. Amen? Mabut ang panahon sa atong kinabuhi, mga igsuon, na manggaling tayo, munang kanunay, bitaw dito, gitudloan na tani sa pagpaubos, tudloan na ta sa pagpaubos. Ingana bitaw kanunay, inig na ay, tudloan sa pagpaubos. Tudloan sa pagpaubos. No? Di ba, Ma'am Bere, amin ma'am? Ma'am Bere, pastor, tudloan na tani sa paubos. Lagi. Tudloan kita paubos, kaya og dili. Ilho naman na to. Tungod na ako. Naingani. Hala, nanagahan. Tudloag, paubos ka doy. Napa ba mo? Karon, adto ta ni Joseph, og dinhi ta magtapos. Ayaw, kabalaka, paspasan nako. Ang uban nangalot na, ang uban nanghilot na. Kamantay ka na maghilot-hilot. Yung uban magkalot-kalot na. Katugo na dyan na. Hindi na ito, manghilot na kada. Padong na matulog. Kaya ako bitaw, padong ko matulog. Hiloton ko Rachel. Ayaras teacher. Napa ba mo? Karon mga igsuon adto ta ni Joseph. Kani, paspasan ako ni ha, tungod kay si Joseph mga igsuon di basta-basta ni. Human na ta sa giingon diya nga, he opposed the proud. God resist the proud. Nasabtan na to, giun sa pag-resist ni Lord si Nebuchadnezzar. Karon, he gives grace to the humble. How do we understand the word grace? Tanaw ang kinabuhi ni Joseph. Dire na ako kay for the sake man sa atong time. Si Joseph usa siya sa ika-unsing anak nga lalaki ni Jacob. Espesyal siya nga pagkaanak, mas love siya gitagaan og labang pagtagad sa iyang amahan kaysa sa ubang mga igsuon. Gihimuan siya nindot kay nga bisti, and after that, gitagaan siya gasas Ginoo nga kamao siyang magdamgo siya unya kay bao pa jud siyang muhubad sa damgo. Ingon si Sis Alma nako nga pastor, nakaibaw ba ka pastor nga nangumusta man siya pastor, kumusta man di ay ka? Kanang tao nga mangumusta, usahay kana siya mo'y kulumustahon. No? Pastor, kumusta man ka? So, yun ko nga, grasya sa Ginoo mo na, karon nga week, nga niko, nako'y mga lakaw. Pastor, kabalo baka nga nagdamgo ko nimo. Nga kasigi kong sunod-sunod nimo, pastor, nagila ko og taman, kay di ka mo tanaw nako, di ka mo tagad nako. Unya, ang rason, pastor, nga kasigi kong sunod-sunod nimo, pastor, nga di ka mo tagad nako, kay naako'y sala nga nahimo. Timing nga anang adlawang ni text siya nako, gibasa nako 1 Samuel nga si Saul sigig sunod-sunod ni Samuel, uban ni ko ba nga. Pero talikdan siya ni Samuel kay iya man gisalikway ang Ginoo. Ingko diretso ba ang interpretation? So niyon ko niya sis Alma pasidaan lang na sa Ginoo. Magkinaon sa mangyud gunita sa Ginoo kay dili pud tabuhian sa Ginoo. Na sis Alma katanaw na? No? Kamusad. So say mga nga ako magdamgo ko ako kay bago sa gipasabot pero ang pulong sa Ginoo iyang hubaron.
Si Joseph, lahi, wa pa may Biblia. Si Joseph, magdamgo siya, plus, makahubad pag yun siya siyang damgo. One time, mga igsoon, nagdamgo siya, nga dunay mga bituon, apil ang bulan o ang adlaw, nga miyukbo sa usa ka bituon nga na mas sidlak. O pagmata niya, ningon siya sa iyang papa, Mama, Papa, dali mo, mga igsuon, dali mo. Mauni ang akong damgo. Dunay 12 ka mga bituon, dunay usa ka bulan, dunay usa ka adlaw, ug unya ang tanan nga maong mga bituon, 11 ka bituon, ug ang bulan ug ang adlaw, miyukbo sa usa ka bituon nga nagsidlak, ug kana nga bituon nga nagsidlak ako. Hala! Ambisyoso! Lagot yang mga igsuon. And after that, next day, nagdamgo na po siya. He said, nag-anita sa palayan, nag-anitag mga trigo. Unyang ipangbugkos na to ang mga trigo. Kamo ako mga igsoon, gabugkos sa trigo. Mama, Papa, gabugkos mo sa trigo. And then, ang ako nga binugkos, akong gibutang. Ang inyong mga trigo, samtang gibugkos, nagtindog, pero nagbaw sila. Nagbaw ang tanan ninyo nga mga trigo, nagdungo, ang mga uhay nagdungo. Apan ang ako nga binugkos, ang uhay nagtindog lamang. Mamutgod sigurong panahon mo, yukbo mo na ko, ha? Grabe ni samot kasungot. And that is why one day, nang lakaw ang iyang mga igsuon, kay nagpasibsib, na abot silang si Katuna, wala may sagbot, kay libo-libo, biyan nila mga hayupan. Ila na pong dadon sa pilar, wala may sagbot. Naabot na sila sa Dotan. Dotan mo itong na-mention. Ibutang na to, Bilar. Unya ningon ni si Jacob Joseph, apasa ang imo mga igsuon kay nagpasibsib sila og karnero. Dadi sila pagkaon. O samtang nag-apas siya dito, nakitan sa mga igsuon og niingon ni Ara ag dreamer ambisyoso. Patyo na to ne, tan-awo na tong matuman ba ning iyang damgo-damgo interpret niyang nakaminos ni nato. So daan na daan silang na ay jealous, daan na daan silang na ay problema. Kaya nga nung ikaw rin gihimo ag nindot nga bisti ha? Nga nung ikaw rin palangga kanunay ni Papa ha? Nga nung paborito man ka ni Mama ha? So ningos Reuben, wait sa ayaw siya patya. Ni may atabay diring way suod, ihulog na to siya. So in this Christian life, listen to this. We will experience katong ingon da 3 things. We will be potted, potted, and pitted. Kanang pitid mga igsuon, mura ka na og kanang na ang ibutang ka sa usa ka dapit nga sakto maputok ibutang sa tabay. Wa gud say. Unya kanang na ang patid mga igsuon, mura ka gibunsay. Nga imbis nga mutubo kang dako kayo nga mangga mamunga ka, muhusanga lagyo kayo ang imong sanga mo. Parihan ni bukad ni Sar, pero kay gibunsay man ka, us kadangaw ra kakapin. Kanang amangga nga naadas gawas perting dakuan na kayo pero kung nabunsay na us kadangaw na kapin muna na experience ni Joseph. Ay kung maghisgot ta og puted mga igsuon mas worse. Kaning tulo ka butang iyaha nga giisgutan nahitabo sa iyaha. Nga daw rejected siya, oppressed siya, nga gikuhaan sa siyang katungod, gitagak siya sa atabay, tanan-tanan depressed, stress, and si Joseph, wala. Unya, sultian ka na ko, gikan siya sa tabay, gikuha siya, gibaligya. Sama kang Jesus, gibaligya, usab. Gipalit siya sa Ismailite, unya, gibaligya na po siya, gipaginansiyaan. Pila man na, 3,000. Sige, akong palito na. Pag-abot ito, gibaligya, 13,000. Murag baboy Joseph, no? Gibaligya ra, nya paginansiyaan na po, gibaligya. Buy and sell. And pag-abot na sa Egypt, nakapalit siya si Potiphar. Ningon ang Biblia, gwapo si Joseph, murag si Pastor Jonas. Di walas Biblia ng murag si Jonas. Gwapo siya. May labot si Jonas diha. So, ningon ang Biblia pagsulti nga ni prosper og ayo ang tanan nga naa ni Potiphar tungod kay si Joseph maoy nag-alima. Iyang business, iyang mga panghayupan, iyang mga transaksyon, nag-prosper, nag-uswag tungod kay si Joseph maoy nag-atiman ug ang Ginoo naa ni Joseph. And kini si Joseph, the most, makaingon jud ko sa ako ang nailan sa Bible character, gawas ni Moses, si Joseph ang pinakamapaanubsanon in the Old Testament.
Because tungod kay bisag wala siya nakitang gamayng aninag sa paglaom nga makagawas siya being putted, pitted, and potted. Makagawas siya, ana. Wag yun siya nakita, pero nagpaubos lang yun siya. And one time, niingon na dito si Putipar sa iya, Joseph, mulakaw ko, ikaw na'y bahala dire ha. So nilakaw si Putipar, ang nahabilin, asawa ni Putipar. And kalit nga na si Joseph, ingon din siya, Joseph, cream silk akong shampoo. Kinis no, front row ni. Dako nagbayad ang front row lagi nako. Joseph, wala si Putipar. Di ba, chance ni mo, rakag nakadaog ni Rog. Grabe. But ningo si Joseph, tinuod nga ang imong bana ni sulti nako nga ako'y bahala sa tanan. Pero wala ko'y laing giangkon, gawas lang sa pagkaon nga mahurot nako aning adlaw. Ugma makakaon ko, maora po na ako ang naangkon. Wa ko'y giangkon ani, bisag ako'y gibinlan tanan. Grabe, gihambol kayo siya, no? Amen? Mapausanon kayo? Hinumdumene like Joseph, wala tay ato. Iya sa Diyos ang tanan. Nadugay, adlaw-adlaw, mamugos gyud ni si asawa ni Putipar, tintalon gyud niya si Joseph. Kay di man gyud magpatintal si Joseph, gaplano na siyang repon niya si Joseph. Nagunita niya si Joseph, ug si Joseph naningkamot nga makagawas, ug nabilin ang iyang kupo nga gigunita ni sa asawa ni Putipar. Og nisagit siya, ay, tabang, repon ko aning Hudyo. Tanawa, siya pa gipasangin lang. And so lain na pong kabugaton ni Joseph, gikulata siya, gibunog siya, o gilabay sa prisuhan. And kay bautag unsay prisuhan. Ang prisuhan sa Egypt, mga igsuon, dito ang tanang hugaw sa tao o sa mananap paingon. Naa ang lamok, naa ang mga ipis, naa ang mga langaw, naa ang baho, naa tanan. Naa ang mga linta, kuto, tanan na dito. And for 10 years na preso si Joseph, na preso pod ang sulugoon sa hari. Nagdamgo ning mga sulugoon sa hari, gi-interpret ni Joseph ang damgo o gisiginlan mao ni, pero inigmatuman na ni nga damgo, ingna bayagod ang hari nga na preso ko nga walay sala, arong iya kong pagawson din presuhan. But sa diya nga nakagawas na tong mga sulugoon sa hari, natuman ang damgo ni Joseph for another 2 years or 3 years gikalimtan na po nila si Joseph. Wag yun gisugilon, nga walay sala tong napriso. Buti na lang si Pharaoh gipadamgo sa Diyos. Nga dunay gutom kaayo nga mga baka og niwang nga nagtindog sa nga tubangan, migawas ang 7 katambok, 7 katambok nga mga baka nga nagtindog, nakita usab niya ang 7 kaniwang nga baka ang itungha mikahon sa mga tambok nga baka. And then after that, natulog siya balik, nagdamgo na po siya, nga dunay 7 katambok kayong mga tanom, o nigawas po ning 7 kaniwang kayong mga tanom, o gikaon nila ang tambok ng mga tanom. And nang mata siya, nalibog na siya kung sa iyang buhaton, na-depress siya, na-stress siya, gipatawag niyang tanang mga maalamon, tanang mga salimangkiro, mga summa cum laude, magna cum laude, mga astrologers, mga mananakna, mga anting-antingan, sige, tag-anan ninyo, unsa ang akong damgo, sa diyang makatagaan mo, sultiin na po kung unsa gipasabot ato. But ang silang tanan nagbalibad, walay bisan usa ka tawong dunay gahom ngayon ana nga mutag-an og unsay damgo og pasabton ka og unsay damgo mahal nga hari. Ingon ang mahal nga hari, patyon mo tanan, but dunay nakahinumdum nga ningon mahal nga hari. Di ba kaniadto na preso ko duhami? Ang usa nako nga kauban nga piniriso niingon si Daniel pagsulti nga mangdamgo mao ni mapatay to siya o gani napatay nimo hari. Ako mo'y buhi, kay mao ni giingon sa damgo, na ay usa ka pinirisong gihinganlan og Joseph, nga ang iyang gipangsulti may tungod sa damgo, nahitabo na mo, gani siya na priso nga way sala, 13 na katuig gikan karon. And si Joseph, ipatawag si Joseph, ipatawag. Pag abot ni Joseph, ningon siya, King, long live the king. Live forever. Forever, mamatay na oy. Ang imong damgo 7 katuig nga grabing abundansya sa Ehipto. Sa tibuok kalibutan. But king, muabot ang panahon nga mobanos ang 7 katuig nga grabing kagutom. That is why ang angayan nimong himuon,
aning 7 years of abundance pagtigom. After 7 years, ang imong harvest for ani nga 7 years nga sa imong pagpangandam, maoy i-sustain na to. And ingon ang hari nga, grabe, walay sama ani. Doon na ba'y sama ani? Na? Dire? Wala. Okay. Sukad karon niya ang akong singsing, ikaw na'y dumala. Hari ko, pero ikaw ray bahala. Niya na ko ang crown, ako mo'y hari ani nga land, pero ang akong function na ani mo. Mura na moingon si Duterte, ako'y presidente Gio, ako'y presidente ha, akong pangalan ni daog sa eleksyon, pero ang akong function, ang akong trabaho na ako'y hatag ni mutanan. Sit down ra ko. You see the grace? And listen to this. Being potted, putted, and fitted. Kining tulo ka grabing kasakit nga giagian ni Joseph. Nagdala niya ngadto sa posisyon nga nahimo siyang gobernador sa Egypt. Unya kay siya na may nag-govern sa Egypt, lingkod na lang ang hari. Next thing nga nahitabo, tibuok nasod sa mga palibot ng mga nasod gigutom og nanganaog sila sa Ehipto og nangayog pagkaon. Apil ang mga igsuon ni Joseph og ang iyang amahan. Pag-abot nila dito, kita sila sa prinsipe. Wa sila kailang ang ila de ang igsuon nga si Joseph. Silang tanan ni bow down ng hapa. Natuman ang damgo ni Joseph. Now listen to this. Si Joseph gitagaan og gifts. What's that? Unsa to nga gift? Magdamgo siya og maka-interpret siya damgo. Kini nga gift, iyahang giparisan sa pagpaubos. Kung tagaan ka og motor, gasolina, pagpaubos. Mura baging ana. Gitagaan siya gift, iyang giparisan og pagpaubos. And then gabiyahe for 13 years. Gikan sa liso ni dunggo dito sa daw kahoy nga habog kayo, abot sa kapanganuran, ug ang mga sangami abot sa makita sa tibuok kalibutan, ni bunga siya, namulak siya, gipasilungan og mga hayop, giduol nas mga langgam, nagsag ang mga langgam. Mao ni ang naitabo ni Joseph. Baliktad sa naitabo ni Nebukadnezar. And that is why mas klaro na ito nga masamtan ang gingon niya, God opposed the proud and give grace to the humble. Imagine na 13 years. Gilimbungan ka. Wa kay hustisya sa dumagiti karon, grabe kayo. Naay bata nga 2 years old. Ang iyang manghod, months pa, gikas pagpanganak. Yang ilang trabaho, ang iyang bana, caretaker sa Pigiri. Yang katagay-tagay ang iyang bana dito na uli alauna nas kadlawon, ambot og kinsay unang gipatay. Basta kay pagkaugma sa buntag, madunggan ang iyang mga anak nga sigig hilak. So giadto, wala ang mama, wala pod ang papa. Gipangita, nakitaan ang iyang papa 10 meters gikan sa ilang puyanan, duol sa Pigiri. Patay na, daghan kayog dinunggaban. And mga 20 meters gikan pod sa iyang panimalay, nakitaan ang bae ang asawa. Daghag dinunggaban unya naghubo. May dakong posibilidad nga girep una o sa gipatay. No? So makapangutana ka, unsaon pagkabot karon sa hustisya? Mura bag sa pangitabo ni Joseph, kanang bataa, kanang mga bata karon nga nabilin duha ka buok. Do, nagpatulpo pa ganito sila. Nga tabangi mi sir kay mauni lisod kayog pangita diri sa amoa. Ang proseso sa pag-imbestigar, huyang kayo, luya kayo, dugay kayo. For the sake na lang sa duha ka bata nga nabilin. So imong makita diha ang picture nga makaingon kang ang mga bata karon ang ilang mura silag mga kanabitang tanom. Dako kaayo nga prutas. Murag
Tawag na to kanang, sa tawag na, tar apple. Or sa atong pinulungan, star apple. Pero tar na siya. Nga imbis siya mo dako og ayo mo labong ang sangang dahon mo bungag daghan kayo. Mura hinuon siya gibutang sa bagol or sa bowl. Unya giputol ang pinakadako niyang gamot og nahimo siyang bonsai. Mabot nag 30 ka tuig, ing ana ra gyapon siya gitas-on. Mangingon diha nga potted, putted and pitted. Kanang tulo. Kung imong makita. But wala ka na kay balo sa umaabot. And ikaw ug ako, ingani po na nga itong giagian nga, like Joseph, asa ang hustisya, wala gyud kay makita. Walay aninag, bisan gamay na lang nga silaw sa adlaw. Puro kangit-ngit. Wa jud kay makita. For 13 years. And suddenly, giibot siya sa Ginoo. Gikan sa pagkabunsay, gikan sa dapit, gikan sa kanang pitted siya, putted and patted, gikuha sa Ginoo diha, gihimong daw dako kayong tanom nga ang sanga mo abot sa makita sa tanang suok sa kalibutan, muduol ang mga langga, muduol ang mga tao, mga ngayog pagkaon. Joseph, gigutom kami, pakana kami. Muna nahitabo. We see the grace of the Lord. Sa unang tingin mo, di ka kita sa grasya sa Ginoo. Munang it's hard for you to say all things work together for good. Why? Ang imo nakita, puro kasakit. Miang, igibaboy. Pero kung naalang unta tayo kasing-kasing nga, sakit man, sige lang, paubos lang din. 1 taon sa. Hangtod ka no sa 13 years, sige. 7 years, sige. Nahimo siyang governor. Sama kang Nebukadnezar, tanang tao, nagyukbo. Niduol. Daw mga langgam, mga naasangan na nagsalag, nagsalig. Si Joseph, samtang sinubukod ni Sar, gikan sa taas, tungod siyang garbo, nagtagak og nahimong pinakaubos. Si Joseph, gikas pinakaubos. Ni isa og ayo og nahimong pinakahabog nga tawo kung maghisgot tag posisyon sa kapanahunan. And ang tanan nga mga tao nagdangop kang Joseph. Dinhi nato masabtan pag-ayo, mas maklaro nato pag-ayo. Ang giingon ni Lord, He gave grace to the humble but He opposed the proud. Amen ba? So i-check jud nato kanunay ang atong kaugalingon. Ako sa akong kaugalingon, grabe daghan akong struggle. Uy, ngano man, kining garbo nako, kabalo ka? Dili ang sirkumstansya, dili ang pangitabo, dili ang mga kasakit, dili ang pagsulay, dili ang mga kalisod, dili ang tawo, dili bisan kinsa. Ang hinungdan nga mapukan ka, kung dili ikaw ras imong kaugalingon. Ang pride ra nga naa nimo. Wa ningon si Joseph sa mga igsoon kamo mo hinungdan nga pukan ko. Wa sa ningon ni asawa ni Potiphar, ikaw mo nagbutang-butang nako. Bantay karon ako, wala siya. Wa siya ningon kamo mga Ismailite, inyor kong gibaligya mo ra akong baboy, wala. Kamong mga piniriso kanato gitabangan mo nako. Karon na restore na mo, ako gikalimtan ako ninyo. Dili inganas Joseph. Iyang gidawat ang tanan og iyahang gisabot nga kini proseso sa Ginoo. Diha sa kinabuhi na suwat ang kanta, You Know Better Than I. I thought I did what's right. I thought I have the answer. I thought I chose the surest road. But that road brought me here. Asa? Sa kangit-ngit. Gidala siya dito sa kangit-ngit. And kasigi siya pangutana, why? Why? And why? And why? And why? But ang why, naras siyang kasing-kasing, wala siyang baba. Kaya si Job, ang why, nigawas-gus siyang baba. Ngano? But si Joseph na ara. And after that, gikalimtan siya sa prisuhan, ingon siya, You know better than I. You know the way I let go. The need to know. Why? Because you know better than I. Sitag pangutana sa atong kaugalingon, nganong ingana, Lord? Nganong ingani, Lord? Nganong ingani, Lord? Si Lord, mo'y nakabalog ngano.
Ingon pa tos testimony ni ugi pa si mama mi diri. Ugi pa na ang kasinatian sel no? Wata diri. Kamo wa mo kaagi grabing kasinatian sa ginawa mo diri. Ha? So si Lord nakabalo og ngano. And for our conclusion, we will baluno nato ni nga kaning illustration. Tungod kay iyang papa early nga namatay. No? Early nga namatay ang iyang papa. Iyang mama nagsakit, nisod siya og prostitute. Sa diyang na prostitute na siya, nagmabdo siya nga wa siya kabalog kisay mama sa papa sa bata sa iyang early age. So kay naa naman siya anak unsaon man niya pag-survive karon. So dito gipili niyang mopuyo sa Smoky Mountain. Unsa na Smoky Mountain? Dito ang mga truck iyabo ang mga basura. Mga tawag siya Smoky, ayaw, wako kibaw, ngano na Smoky Mountain. Siguro, kay sige, gaaso ng mga bukid ang basura. Ngano, no? Dito siya. And, nagkuan sila, nagpamasura siya, iyang anak, tagaan niya ka ng mga sobra-sobra sa McDonald's, sa Jollibee, ipakaw siyang anak. And after that, luoy kayo ang anak. Siya po, nagtubo siya nga kana nga anak. Nagpangutan na siya, Lord, tinuod bagod ka. And padayon niyang trabaho ngay kay sa mga basura, manguhag pwedeng ibaligya, na ay binta, ipalit og pagkaon, and nagpuyo sila sa trolpa, sa trapal, nga kinubkob rapod nila, mga linabay na nga trapal, mga sako, na siya dito kapuyo. And after 13 years niyang kinubkob dito, nag-edad sad siya ato, mga 17, tingali 18. Nakakubkob siya Biblia nga watas-watas na. Bungkag na nga Biblia, dili na gani kompleto. And iyang gidala kay kanang pag eskwela igo ra pong makatong mubasa. Kay kanang basura lagi kagapuyo. And ay magsuroy-suroy sa ila dito, magsulti-sulti o Ginoo. Pero iyang makita nga man silang magsigig panampong nga may baho. Kabantay kag lakas basura, di ka ka-feel nga baho. So ang dito nanangyaw dito, gasampong sila kay baho. Ano silang nampong nga di man baho? Maybe. Nahadlok na sila anang giingon nilang Ginoo. Kay basin ng ilang Ginoo, giingnan silang Ginoo nga, og makahanggab mo anang basura, mga magsakit mo, mga matay mo. Mao sigurong manampong sila. Pero may baho. Dahil nagbasa na siya, at itong nga time, mora to hinungdan nga gi-elevate siya. Unsa iyang nabasa, unsa iyang nasabtan, unsa iyang katunan, iyang gipang-share sa mga tao, po nga nas basurahan kababata niya. Sa laktod nga pagkasulti, nahimo gyud siyang alagad sa Dios. Gibira siya sa Ginoo, gikan sa basurahan, gipapuyog subdivision. Kaugalingong panimalay. Ditso na nato ang story. Unya sa diyang nagpuyo na siya sa subdivision, nag-build siya o naana sila church, daghan na kayong tao nga naa siya church og siya ay nagpastor. And kalit nga miabot ang COVID-19. Pag-abot sa COVID, ratol kayo mga tao, mag-social distancing na ta, mag-face mask ta, unya siya di gyud mag-face mask. Mulamano siya, mugako siya nga. And yung gipangutan siya, ano di ka mahadlok og COVID? Niingon dayon siya pagsulti, dito ko nagpuyo sa planta sa COVID. Dito ko nagdako. It means, mas strong pa ko kaysa ng COVID. Basurahan baya siya. Na kanang COVID, di man ka makahibawa na nga nisod na din na nimo, kay waman sa ibaho. Ayun, tagbaho. Uy, COVID ron. Pero siya kahibaw siya nga hilabihan kadaghang bakterya nga yang nahanggab tungod kay naagad gani siya kapuyo sa basurahan. Inigsunugon ang basura, carbon dioxide na imusuod sa iya. And that is why pag-abot sa panahon, ipangutana siya, Pastor, ngano di ka mahadlok COVID? Ingon siya, dito ko nagpuyo sa una sa pagawaan og mga bakterya og mga virus. We see,
Nga kundi inta nagagikan mga igsoon, dunay katuyuan si Lord. Nga ikaw, Joseph, nag-agi kagingana nga grabing kasakitan kay inig abot na sa posisyon nga na nakadiya. Muabot ang dagan kayong problema, di na ka kabalaka tungod kay imo nang giagian. Munang kung naadlok ta karong maagian tag mga problema, kabugat o kasakit, dili ta mahimong mangandoy og nindot nga kaugmaon. Di ta pwedeng mangandoy og maayong nindot nga mga posisyon pag-uso ang kinabuhi tungod kay abot ka anang dapita na anak ka anang dapita sa imong success. Nyawa ka ni agi og grabing kalisod ang tendency mataga ka og di ka maka-survive kung tuwa ka sa ilawom. Pero ang gagikan sa ilawom moabot sa taas, unsa may moabot kayang-kaya nila. Munang naka-experience kag bulihon ka kay one day. Inig-abot sa posisyon, bulihon ka, dili na ka. Diha ko nagtubo. Lord, thank you. Butang-butangan ka. Diha ako gikan. Graduate na ko diha. Sige, unsa pa. Nilabtanon ko. Sige, oo. Ikaw, isa ikusultin ako. Ikaw. Wala, diha ka gikan. Si Lord, gusto siyang makasabot ta pag-ayo nga seryoso siya sa iyang plano sa imo. Ingon siya sa Deuteronomy, naghatag ako nimo karon og dalan sa kinabuhi, og dalan sa kamatayon. Dalan sa panalangin o dalan sa tunglo. Pagpili og asa kaan nimo agi. And sa Peter 5 verse 5 ingon siya, di ara ang grace. Ari ba ka mulakaw sa pagpaubos? Kay ang grace ni as unahan? Or ari ka maglakaw sa dalan sa pagkamapahitason og ari kas pagkatagak padong? Kitang mga Kristohanon kanunay si Lord nagapasidaan nato. Tungod kay moabot ang gadagandagan dihang moabot ang grabe kaayo nga mga pagsulay unya sa atong kinabuhi. Batsultian kanako kung kining pagpaubos maoy nakalingkod sulod sa atong kasing-kasing, dili magmatter bisan pag unsay mo abot. Pero kung ang atong kasing-kasing nalingkuran na sa garbo, ayaw na lang kag tawag og Ginoo nga, Lord, tabangi ko. Kay dili siya mo tabang nimo. Makigbatok pahinoon siya nimo. Doble na imong problema. Nakigubat ka karon sa imong problema, sa imong balatian. Plus tungod sa imong garbo, si Lord pod nakigubat nimo. Mudaog ka dili. It's time for us to give up everything to God. And Lord, you gave grace to the humble. Gusto nako na nga grasya, that is why tudlo ko sa pagpaubos. Hinaot mga igsuon nga doon na tayo nakatunan sa mga mensahe nga gihatag sa Dios nato ning kanagabion, nindog ta. Our gracious and loving Father, thank you kaayo Ginoo sa pagpasabot kanamo. Sa imong paghatag og katin-awan, unsa gyud ning grace nga madawat sa pagpaubos. Ug unsa usab ni nga pagpakigbatok nimo nga maoy resulta sa among pagkamapahitason. Help us, Father God, not to forget, O Lord, nga sa dihang naa ang presensya sa garbo sulod sa among mga kasing-kasing. Maon na kini ang pagsugid nga kami wala miila kanimo. Apan o Lord, sa diha nga naa ang pagpaubos sulod sa among kasing-kasing ug ang garbo walay luna ni ining kinabuhi. Pagsugilon kini nga kami nagsubmit kung unsay imong kabubuton o unsay imong plano sa among mga kinabuhi, Ginoo. Tabangi lamang kami, O Dios, nga sa panahon sa mga process like Joseph, maagian namo, Ginoo, mga ingon ana nga mga pagsuway. Apan ikaw ang Dios, kanunay magapira sa among panghuna-huna nga magatan-aw ngadto sa unahan, Ginoo, because we don't know how long will be the process. That is why gisalig ragyod namo nimo ang tanan, O Dios. We will be mag-experience kami, O Lord, or among nasinatian kanang gitawag og booted, beated and potted,
But Father God, thank you nga sa gihapon ang gasa nga imong gibutang sa among kinabuhi. Baga padayon kini kauban ang pagpaubos ngadto sa unahan o pagkabot sa kadaugan nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Thank you, Father God, sa imong mga plano. We will be the head and not the tail. But dili ni mahitabo, Ginoo, kung ang presensya sa garbo magapuyo sa sulod namo. So tabangi kami nga maglakaw ug magmalandong kanunay ining kinabuhi nga ang pagpaubos maoy among puhunan, Ginoo. Nga masabtan namo pag-ayo ang mga proseso nga imong pagabuhaton himuon sa mga kinabuhi. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo sa kalipay. Salamat kayo sa mga pulong na nagadasig ka namo. And sometimes, oh God, we hear your word, we read your word, we share your word. But sa among pagkinabuhi, nagkulang kami. And so, Lord, thank you nga dili gyud kamo undang sa pagtagad ka namo. Dili gyud minimo buhian, Ginoo, sa pag-atiman. Dili gyud minimo talikdan, dili gyud minimo pasagdan bisan pag unsay manghitabo, Ginoo. And Father God, di bali, Ginoo, nga og asa minimo dadon. Dihang dapita sa makang Joseph ang mga tao, dili mahimong panalangin para niya, pero nahimo siyang panalangin ngadto sa mga tao. Dili panalangin niya ang iyang mga igsuon, but siya nahimong panalangin ngadto sa tibuok niyang pamilya. Dili panalangin niya, Ginoo, ang asawa ni Potiphar, but siya na imong panalangin sa kinatibukan nga household ni Potiphar. Dili panalangin niya ang iyang kauban dito sa preso, but siya na imong panalangin sa tanang piniriso, Ginoo. Hangtod o Diyos, nga ang among kinabuhi magkat-on sa mga prinsipyo, Ginoo, nga sama kang sa prinsipyo nga gihuptan ni Joseph. Dili gyud kamo undang sa pagtudlo, sa pagbanton, sa paglatos kanamo, Ginoo. Lord, salamat kayo. Salamat kayo. Karon mas klaro ug mas tinaw. Diri namo, Ginoo. Kining maong mga panghitabo, kining maong mga pagsulay, kining maong mga problema, kining maong mga katalagman. Thank you, Lord. Nga bisan pag muingon ang yawa, bunsay na ka, patid na ka. Di na ka mutubo, dili na ka muhabog, dili na ka mubunga, dili na. Wa na kay paglaom. Di na mahimo, nimo nga mahimo kang head. But pabilin na kang naa sa ubos. Bisan pag ing-ana kanunay ang bakak nga isulti sa kaaway, Ginoo. Musalig mi sa imong mga pulong nga imong gibuhat dito kang Joseph. Nga imong gibuhat ngadto kang Mordecai. We will be the head and not the tail. Amo ng lauman, Ginoo. Salamat kayo sa imong mensahe, Lord. Pasidunggan ka namo og daygon sa tanang higayon og sa tanang panahon. Kanimo lamang, Amahan, ang dungog, ang pagsimba ug ang among mga pagpasalamat, Ginoo. Lord, ang yawa maning kamot jud sa pag-discourage namo aron dili mahimong productive ang among kinabuhi. But thank you, Lord, nga walay makapugong sa imong plano. Bisan pag unsay may tabo asa midadon butang-butangan isa likway. Father God, salamat, Ginoo. Nga bisan pa sa mga panahong mayatakan kami sa among mga katungod, dinhi dieng mga higayuna, imong gihatag ang oportunidad nga magakos namo ang pagpaubos, masalikway namo ang garbo nga maoy muhatod og grabing pagkaguba sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord. Ikaw lamang ang among ibayaw, ipataas sa aning kinabuhi, Ginoo. Ikaw lamang ang among pasidunggan. Ikaw lamang ang among himayaon.
Ipataas nato ang ato mga kamot, mga igsoon. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you, my eyes set on you. In this race that I run, no longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow. Sing, my Jesus, my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the... Ingon ang iyang pulong, itutukta ang atong mga mata kang Kristo. My eyes set on you in this race that I run. No longer my way, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I will follow you. Atong palakpakan ng Diyos. Hallelujah. Father God, magkinaunsa man ang kinabuhi, Ginoo, we will hold on to your promises, Lord Jesus. And ampingan namo ang mga gasa nga imong gihatag kanamo, O Dios. Sa unahan ug sa unahan ug sa unahan, mas masabtan namo, Ginoo, ang ingon nimo nga grasya nga imong ihatag ngadto sa mga mapaubsanon. Tabangi kami, Ginoo, na kaya namong may kinabuhi ang pagkamapaubsanon nga may gusto nimo nga among huptan samtang naa pa may gininawa, Ginoo. Salamat kayo, Lord, niining kagabion o sa tanan nga maabot ni ining maong mga mensahe. Thank you, Father God. We bless your name. We honor your name. Mamahulay kami balo ng among kasing-kasing nga dunay kahayag, dunay paglaom, dunay katinawan, na kagaan, dunay kalipay na ang imong gugma ug ang pagpaubos, Ginoo, among mabalon samtang may kinabuhi pa kami. Dalaygon ka sa walay katapusan, among gi-promise nga di na may manghilabot o himaya, di na may manghilabot o kadungganan o kusog, Ginoo, among ibalik nimo. All the glory, honor, strength, and power belongs to you alone, Father in heaven. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord, King, and personal Savior, everybody says, Amen and Amen and Amen. Hallelujah. God bless you. I love you with the love of the Lord. Ug mga adlaw will be